maigo sa bagyo ang Eastern Samar kaniadto wa gayud mibukas sa ilang turismo sa local ug international tourists. Apan tungod sa nasinati nga pandemya, usa kadto sa nakapatukmod sa kagamhanan nga dakong tabang sa ilang lugar ug panginabuhian ang pagbukas sa ilang turismo. Sama na lang sa lungsod sa Sulat. Busa Sayran Takini sa report ni Temery Dumabo. Panguma ug panagat ang nagunang panginabuhian sa mga molupyo sa lalawigan sa Eastern Samar. Labing apektado sila kung adunay bagyo nga mosud sa nasud. Laing suliran nga giatubang sa lalawigan ang presensya sa mga rebelde nga New People's Army. Apan matod sa kagamhanan, hinay-hinay na kining napangitan ug kasulbaran. Gilagway nila ni Eastern Samar Governor Ben Ivardoni ug Sulat Mayor Javier Zacati nga ang panagat ug pangumaman nag-una nga panginabuhian. Pero mga isla sa lugar nga kaniadto di padugukunon ang karon naghatod na usab sa hinay-hinay nga paglambo sa turismo taliwa sa pandemya. Kini ang gimug-ata ni Eastern Samar Governor Ben Ivardoni ug Sulat Mayor Javier Zacati. Halos kalamihan ito puro private o hindi for public. Later part ng pandemic, walang pupuntahan ng mga tao, hindi ka makalabas Dito nagsimula kami na i-open kaya natin dahan-dahan. Hindi na patronize nila. Kasi karamihan ng alam nila, Boracay. Number one, this is a surfing spot. Very unexplored. Yun ang isang dito sa Eastern Samar Kasi wala pang mga developed na tourism sites. Ang selling point dito, explore the unexplored. Tuyoon man ang lungsod kay gikan sa Borongan City, Eastern Samar, mubiyahe pa og dulan usa ka oras aron makaabot sa lungsod sa Sulat. Sa lungsod imong makitaan ang susamag daang panahon, sama na lang sa mga edipisyo nga disenyo sa panahon sa mga katsila. Gawa sa manindot nga kabaybayunan, tulo ka mga isla sa lungsod ang gitugot na nilang buksan ngadto sa mga turista. Tinguha usab nila nga buksan sa publiko ug palambuon pa ang kapin sa napo ka mga diving site sa probinsya. Gawa sa mga buksan pa nga mga diving site ug surfing site dinhi sa Eastern Samar, tinguha usab sa mga LGU officials nga baka pahigayon pa og mga island hopping activities aron mapakita ngadto sa mga turista ang daghan pang mga isla ug maanindot kini nga mga isla ug makahatag usab og dugang panginabuhian alang sa mga istihanon o taga Eastern Samar. Dagkadiyang water sports activities pa ang ma-enjoy diha sa pagsuroy nimo sa dagkadiyang mga isla. Sama na lang sa isla sa San Vicente nga dunay maanindot nga baybayon ug dagat. Maabi-abihon usab ang mga molupyo sa lungsod. Ug may lami ang ikadalit usab sa mga bisita, sama na lang sa ilang native food nga pinangita na sa gawa sa nasod. Usa niini ang pudpud nga gipreserbar nga nakatunan sa mga mananagat sudna sa usa ka siglo. Gipabukala nila og pipila ka minuto ang isda aron mas sayon ang pagkuha sa unod dinhi gikan sa bukog. Ang pudpud delicacy nahimo ng panginabuhian sa mga molupyo sa lungsod. Ito'y naging naging source of income nila ito para paaralin yung mga anak nila. So, malaking tulong siya. Sa mga gihapong isla, gihimo usab kining piking nga pang snacks gamit ang mga sangkap sa kamuting kahoy ug asukar. Gihimo kini una pinaagi sa pagkagod sa kamuting kahoy ug sa gulan og pipila ka kutsarang asukar. So mga kapuso karon magpatudlo ta kung giunsa ni mga simple ra ni nga proseso sa paghimo sa usa sa mga delicacy dinhi sa Eastern Samar labi na di sa Sulat ang kining ilahang piking. Tanggalin mo yung takip. Hindi tanggalin mo lang yung takip. Okay, yeah. Oh, yan na. Tapos, lagay ko na dito, ma'am. Doon, nandun na yung lagayan. Ano na yung lagayan? Oh, natanggal na pati yung laman. Natanggal yung laman. Ibuwad kini sud sa 4 ka oras o kaha katunga sa adlaw ug mahimo na kining lutuon. Teng. Okay, pakurat na. And then, Mamaya pa. mamaya pa. Okay. Pag ano na siya, parang Okay na. Sige, balik tayo na. brown na siya. Oh, white ganyan lang siya. Madali lang siya. So, balik na rin. Oh, Okay, ganyan na siya. yan. Pag Ito, masyadong crunchy na ito. Kaya malamig-lamig na siya. Oh. May dalawa na tayong na sample. Sa pagsuroy nimo sa mga dapit sa lungsod sa Sulat, Eastern Samar, gawas nga mabusog ang imong mata sa manindot nga mga talan-awon. Mabusog usab ang imong tiyan ug mabawon usab nimo ang maanindot nga kasinatian. Uban ni Marlon Malgazo ug Edward Tubilan, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.